Ug samtang naligo sila mga bata, palupad sa tagtabanog diha. Yan. Ang tabanog ba nga na kamera? Ah. Ayan na. Mawa ng tinampal niya, day. Oh my God. Bilay. Ito na eh. Hi. Kakapaw. Magkaon, aw. Sa buhaton. Lupad-lupad na tagtabanog diha. Tagay-tagay na pagtuba diha. Oh, enjoy the view.